Wag mong i-rush ng masyado. Lumilipad na ako! Ha? Oy! Oh my God! Wait lang, may kalaban. Ano nangyari sa'yo, uy? Scrum pala! Ano ba? Scrum pala! Scrum pala! Uy, lahat ka! Tagalog people, welcome guys. Mga Bisaya sa welcome. May sabay ka? Oo, may sabay ka nga. Ha? Wala akong pusil. Oh, kinukuha ko lahat. Lag ba? Uy, may pusil, Dredge. Uy, apre, uy. Oh my God, there's someone. Ito sa kumbus. Eglo 3. Lag ka, uy. Teka. Wala akong baril. Nashes balde. Wait sagid, lagi kay ko. What the heck is going on? Uy, healer mo to. Naka-shotgun siya. Alright, I can fight shotgun in close range. Nadrin ako. Oh my God, galag. Nadrin ako. Dreo. Kabuang ka single fire nun. Uy, nga naman eh. Hoy. Psst. Binaw ka shotgun siya. Gakuan di siya. Galag ko, what the heck? Asa? Nice. Wait sagid guys. Wait sagid. Musulod sa ko guys. Kaya mo lag kay ko. Nga naman eh. Madungga na ako yung naibot dito sa babaw eh. Bot ba na? Good. Kita ka? Try. Dinabot! Nago sis kahoy. Click card. Nadri sa tunnel jud. Kung ano kong car ha. Nay kaming car na ko! Oh! Scramble na! Lagani ay! Try. Uy, yun naman eh. Malagi ba sa mundo na? Travel. Parang car. Guys, my God. Nangyari sa Ross, guys. Baka may ano dito, enemy. May kalaban dito ah. Saan? Tiruhin mo. Uy, lumilipad siya. Tina-timing ko na lang. Patayin mo siya, tol. Nandito sa balay. Wait, kinawat niyo yung ano ko. Kasi sa balay eh. Kinawat niyo yung kill ko. Wag mong i-rush ng masyado. Lumilipad na ako! Ha? Oy! Oh my God! Wait lang, may kalaban. Ano nangyari sa'yo, uy? Scrum pala! Ano ba? Scrum pala! Uy, lahat ka, uy! Ah! Wala kay ko! Oh my God, wala kay ko! Scrum pala! Ga-echo mo ta, Jud, eh. Dapat, okay, wait lang. I-off na ko yung mic, Drebe. Tamuka, uy! Ay, una ako, luwas ako. Ginanay kong dagan. Yo, BVJ, what's up, bay?
Shoutout kong Ipoy, Bado, Christian, ug ako. Yo, what's up, bye? From Michael Esparas. Yo, Glenn Holo, hello. Maganda dapat kay mag-gusto ko. Ay, nako. Sige. Bigay ko kadungog. Uy, kaya na ko. Nadaan ako sa ring. Lag kayo, lami. George, guys, murag amaw. Lupad-lupad. Skambala. Wait lang. My God. G-Wacken. Oh my God! Sila? Nagalot, oh. Asa to? Ayaw, girash! Hey! Nasawos. Oh my Uy, God. namatay. Aakyat yan. Pupunta yan sa taas. Ambag na tayo, ambag. Na isa sa ubos. Uy, tumalon ka dyan. Hey! Oh my God, may isa dyan. Hey! Patay, ulo ko logo, I uy. bet you. Ulo, logo na niyo, uy. Oh my goodness, guys. Ala, guys! Woo! Rules of lagging, guys. Hello. Yo, Jailor Dabana. What's up, bye? League of Legends Oo. na yan. Siguro Sana naman yun. mag-Apex Legends kami, guys, after nito. So, pag hindi kaya yung lag, guys, mag-Apex Legends kami ni Jude. Guys, nagiging 400 yung ping, nagiging 300, nagiging 200. Oh my God. Ikaw na drive. Ay. Ikaw drive. Uy, nagkontra! Uy, amaw! Ginaw. No, yun oh. Gitra. Gumbala po. Turuin mo. Gig. Uy! Uy! Lupat ba sila, uy! Uy! Wala ko sa lari ko ah! Usa naman eh! Wait lang. Gawin sa ka! Ay, naman! Uy, naman na yung control nito! Uy! Masa tong car? Ay, kaninagan! Visit! Ano na ay? Ano sila? Aga-clash sila, aga-clash. My God! Ano nangyari sa game? Ay, my God, guys. Grabe ang lag, guys. Naloko na yung game, guys. Aray! Ay! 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 Naog! Ay! Naog! Sorry! Ew! Okay. Ay! Oh, na-damage! Oh, Oh. Hinahilo? Ay, nako. Hilang. Ako sa mo pick ako sa. Yung push ko. Hoy! Wala nilag! Apa isa? Lagi lang healer. Wait lang. Right side. Ano man eh! Wala. Ay! Wala ko kuan. Hoy, lagdagan oy, bugo. Ay, libot. Wop, wala. Uy, ayos. Alay ako dre. Uy, mamatay ko dre. Uy, lolo, uy. Buang. Gigi, drive. Hey. No. Sige. Ano lang.
Ay, mamatay na kami. Mamatay na kami. Nasa may north na pit. West di ay. Sorry. Right, battle jeep dad to. Ngayon, sports drinks ito. My god, guys. Ang sakit sa ulo nito, guys. Tara, sa may kahoy, sa may west. Ano to? Lisura, quick. I-switch ani, oy. Mura mag... Hello? Nandari. Kita ka niyo. Ano ka niyo ba? Lala. Ay, man. Okay. Ay, nako. Anong wifi namin? 50... Oy, car. Ano po yung car? 50 Mbps, guys. PLDT. Jud! Gaming. Tago! Napay ka drive. Ay, wala na day. Oh my god. Drito, Jud. Drive daw. Wala na may kuan, gas. Ay. Isunod gina ko. Sakay. Wala na may gas. Gas, dari KJ and gas. 7 spectators. Sige tao dari. Wa! Kailan ta dari? Atot kay ngion kay ko. Ay my god. Yo, Harold Lap, what's up, bay? Lap trip, what the heck? Yo, Harvey Medalya. Guys, wag lang tayo magmura sa stream, guys, please. Thank you. Sama. Dahil kay guys, pag kinukuha mo yung barrel mo, ilang segundo pa siya lumalabas? Jeep sa east. East? Asa nga jeep? Ang guban ako ba? Ginawag siya baga lang. Mura mo dyan nangita o kuan. Lipot sa east. Kuha na sila. Kaya kayo mo, snipe ka dari dugay kayo yung damage. Bugay yung dami. Go wild. Kaya. Heli tak, what the heck? May heli tak, guys. Nakagawa kayong bagong vehicle, guys. Try. I see him. Over there, I think. Kills ako. Sabon humot, best driver. Mabungkag balay ang sakyanan. Mangubaig balay. Grabe yung mga sasakyan ngayon, guys. Asa ba to? Wait, ha? Okay. Kanina man ako nakitaan ganyan. Forward, gurta, no? Lay, musika ba kayo? Delay, lain kayo. Opo tayo. Kinding. Kailangan nila mag-move. Ayun, no? Nakagipatay. Move ta. Dong. Ay. Narata sa zone. Nabos sila sa zone. Ha? Ay, ode. Sige ba? Tabangan ba? Patay mo na nila sila. Sige lang, high ground lang ko dere. Sige lang. Wait. Ay, kong lihok. Ay, okay. Duwa na lang sila. Sure ka? Tinasi mo right, ha? Left, ha? Ikaw din na di. Right. Hey! GG, guys! My god, guys, anong klaseng laro to? What the heck?